Sa laing balita, DI PNHS giundang ang klase tungod sa bahat. Reports Benji Talisik. Live report. Mga estudyante sa Pinamanghan National High School kung PNHS gipapauli sa ilang mga maestra karong buntag humana magalawat ang og text kalaban sab sa usa ka kanipapanghulga nga dunay pamusilon. Ang principal sa nasgutan nga tunghaan nga di kaayo mohatag og kooperasyon sa mga misa sa media matod pa nga dunay kamantuan nga gipapauli ang kanimo mga estudyante gikan sa grade 6 nga lusaba sa grade 12 nga mga estudyante ang gipapauli sa ilang tagsa-tagsa ka mga panimay. Sa nakuha nga kasayuran sa XFM Cebu 88.3, sanglit nga ang principal sa maong tungaan, takom sa paghatag sa maong kasayuran apan sa mga impormasyon nga nakuha sa CBN. Giingong kagahapon ra sa adlaw Domingo, ang nilawat niya matupah kining hulga pinag-isab sa text. Karong buntag lang ang kapulisan sa nasgutang lungsod niresponde sa maong tungaan human nga sila gipahibaw kalaban sa maong impormasyon. Ang hepe sa kapulisan sa Pinamanghan o mga kadagkuang sa Pinamanghan National School nagpulong dayon ngunit usab sa maong nga insidente hangtod ning pagbalita wa pay opisyal nga pamahayaga ang PNP. Samtang ang principal sa maong tungaan wa paghapon mo pagawas sa iyang opisyal nga impormasyon sa maong hitabo. Giingong nga nagpanaypa ang ilang investigasyon sa kung kinsa ang posibleng himo sa maong pagpanghulga. Mga nang report nga nahipos sa Pinamanghan PNP. Kaabag ang Santone Herbal Oil ala sa sa Pilipino para sa Pilipinas sa katropa. Benji Talisik, XFM News. XFM report. Santone Plus Gold, mapalit sa mga butika sa inyong lugar.